Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga naghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tagwalan ko ninyo sa pangan nga Miles, 20 years old, minyo og may anak, taga Butuan, Agusan del Sur. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa utang sa akong silingan nako. Nga kalami naman sa batasan sa pagpangutang niya. Apan sa ting bayad na, ako naman hinuoy bati. Aron nga hisabtan, sugdon ko dihang nagpa-member ko aning nailan na kayong direct selling og mga apparels, underwear o pahumot. Ingon ini ang mga panghitabo. Oh, di ka. Nakita mo gud mi sa akong classmate sa high school nga si Venice. Nya, nalangan mi og tabi kay gipa-member pa man ko niya, oh. Unsa man na? Brochure sa mga bra, panty o mga pahumot. Niya sa mga fashion nga mga jewelry. Niya sa mga bags. Unsa man na mo pagbalik ya? Ay, sayo na kaayo. Kay ipakita naman ninimo ang brochure sa imong mga kaila, unya kuhaon nimo ang ilang order. Dayon, itawag na nako ni Venice, unya siya rin mo order. O kung muabot na ang stocks, ihatod ko dayon sa mga nag-order. Unya, maningil na lang unya ko nila kung mo sa kabuan na. Yun na, ina, kadiyat lang. Utang? Pautang ning imong balikyan? Oo, kaya naman di ay. Ay, bida na ng utang-utang, Miles. Lagmit na kaaway ana og mga kaila o silingan anang kalakiha. Lisod kay nang utang, oy. Kay, mayo na sa pagpautang pa lang nimo, pero tingbayad na gani, lisod kay panilngon. Kano maguna-una man tadaan ng negative, uy. Maguna-una lang ko tag-positive, nga mabayran ko. Kaya makatabang bayan na ko ang mamahay kong ginansya aning atong pagpuyo. Oy, basta kay ayaw kog hasula og apil yan na ha, Miles. Diyan! Ay, kaning braha ang ako, day Miles. Oh, para sa mga dagkoon manig boobs, no? O nang tumasa. Plus size man nila. Okay. Kini ako, kini. Unsa kay sukod na ako, day, no? Pwede sukdan di ka nang. Pero, banaon lang nako, ha? Ikaw, murag 40C ka, kay dako man kag boobs nang. Buyag, di buyag. Kay, maupaya ni ang ganahan sa akong panan ako. Mauyod ni iyang kumut-kumut, unday. Gigrasyan, sab ka, ana, nang. Murag kantang gikumut. Nang tumasa, uy. Unsa na, ma? Ay, Mayo pa ninyos day mais nagunahuna nga maka-extra income. Nag-order na ko brani adinins brochure. Ay, hala, nindot ba ni silang mga panty kay likuin. Patanawan ko sa brochure, Miles B. Magpili sa... sige. Dalmasya. Sige, tara. Mau ni, order na. Order aday. Kinara, Edit lang, ha? Nay, nindot na, Si Rokisa nga kung iksuon ba? Sure ko mo order sa tuog perfume og lipstick. Kadiyot. Rokisa, day! Dali na ko, day! Day, brochure si Miles, ay! Ha? Gipautang nimo silang tanan? Oo, dyan. Lipay ka ko nga daghan sila gi-order. Unya, ang pagbayad, ana. Makabayad tingali sila, uy. Kay may negosyo baya na sila. May tinda-tinda na silang ilang isuroy-suroy. May kabayad yun na sila nako. Bantay mo bitaw, ha? Pasig malisod ka sa pagpaningil, ana. Baya gid. Ayaw gud paghuna-hunaan ang negative dyan. Ay, di ka na, uy. Kay, i-order ko na ni. Aron ako ma-deliver sila ng tumasa. Og, may mapaabot unya kung ginansya tapos buwan.
Nang! Hi, Nang Tumasa! Uy, day! Hoy, ni alagi ka! Pado na ba yaon ta ako lakaw, day? Nang, katapusan man ron buwan, maningil na unta ko sa imong bra. Uy, hala. Hala ka, day. Wa pa baya ko'y kwarta ron. Unsay nga, Nang? Maninda pa ko ron, day. Isuroy ko usa ning akong tinda, ha? Balik lang unyang hapon, day, Miles. Ha? Maayo kaayo ang ilang pagpangutang nako. Apan sa ting bayad na, daghan na kay sila katarungan nga dili makabayad. Pila na ko magbalik-balik sa ilang paningil. Apan sigihan na kog ingon nga balik lang ini kahapon. Halos matag-adlaw ko na lang ingon nga balik lang ini kahapon. Hay, napulaan ako. Mga akong bana na sadang akong gisugo og pagpaningil. Unya, Ay, di na ko maningil dito ka ilang Nang Tumasa, uy. ano man dyan? Mangutaan na magkagano. Pool kayong katarungan. Siging balik ka ng pabalikong taon niyang hapon. Nya kung maningil na ito hapon, mo ingon lang sab nga ugma na sa hapon. Tapos tampaita. Oh, ala, si Venus na ni, naningila din ako. Daoy ako man siyang gireplyan og text. Uy nga, tuan na ka, naningila ka nila ng Tumasa. Nya, usaon na ron nga. Mata makapaningil. Daoy, ang saan ko man ipagtubag si Venus, uy. Ingnan bitaw ti ka pagsugod pa ana. Nya, wasab nimo piliya ang muutang nimo. Di tanawa ron naghasol na na nimo. Diyan. Hoy, day! Ngano nagpautang ka man anang mga kaliwata, oy? Nga mga gahi man kayo na mamayan? Unsa? Wow! Sos, day! Hasta ang kuan, pagpaservice nila nako sa ilang buhok, wagani ko bayri. Oh, Mga tagam na jug ko. Tagam na ko ang mga kaliwata, oy. Gahi kayo na mamayad, oy. bayot. Kalimti na lang na sa dayon ng kuan na utanga. Unsa? Dili may mo bayot, uy. Dako ka ito. Dili na ko madaog tapal. Gaaway na gani kong dyan, ana. Mo ba? Ay, Kuha ka man sa imong cellphone. Imong tawagan? mag-post ko sa Facebook bahin sa utang. Unsa? Uy, unsa man ang post nimo sa Facebook, uy? Madaot ka na. Ja, wabito ko'y gisgutan nga ngan sa tao. But lang nimo. Daot eh na. Lagot na ko eh. Kalma lang gud. Miles! Oh, Gawas diha, magsulti ta! natumasa na ron? Nang, mubayad na ka na? Animal! Usa lang post-post ni mo sa Facebook, ha? Kami ba'y buot ni mong ipasabot nga gahi, mamayan og utang? Nang, waman ko'y gihisgutan nga ngan. Uy, ako, nagsilik ka, mahangan man gyud ka. Hindi bal ka? Parang usa ka dako ng utanga, nga ipost-post ni mo sa Facebook? Kagamayan ang utanga? Maghusay tas barangay, day! Oh, unsa? Kape nimo. Ay, nasamok manon akong una-una ng utang nila, uy. Ingnan na bigtaw ka. Hello, guys! Mao ni siya ang hilas kaayo nga among giutangan. Oh. Nga murag unsa ka dako utanga, ba gipost-post pa mis Facebook. Saan ang gibuhat ni mo, uy, Dalmasya? Nganong kalit ka man ang sudin ni sa mong kusina o nag-video-video ka? Oh, nag-video ko para ebidensya sa imong kahilas. Mao ni ba hilason nga among giutangan, guys? Hilas kayo sa? Animal ka! Miles, Animal ka! ayaw, Miles. Ayaw. Ayaw kong pungi dyan! Ayaw. Kaya trespassing ng iya, ha? Pwede ko na sa yun! Gipatawag yun ko nila sa barangay. Pero, ambot ba sa among kapitan?
Ako pa man hinuon ang gipapangayo o pasaylo sa nakautang nako. Tungod ko no sa pagpost-post nako sa Facebook, nga wa man ko'y taong ginganlan adto. Og medinay na sad ang anak, nga wa ko no siya mag-video-video dito sa amua para himong ebidensya. May ka-video call ra ko no siya adto. Og gihimuan pa ko nila og fake nga Facebook account karon nga nagdaot sa akong pagkatao. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Pwede ba di ko makasuhan sa akong pagpost-post sa Facebook nga wa man ko'y taong nga ginganlan didto kung kinsa ang akong buti pasabot? Ako man hinuoy gipapangayo og pasaylo sa kapitan sa among husay. Ikaduhang pangutana. Gisuon ko sa among bahay sa anak og nagvideo-video siya kay himuon niyang ebidensya. Gitudlo-tudlo ko og gisinggit-singgitan. Dili ba trespassing tong iya ha? Kay kalat lang siya nisud sa among kusina? Tinuod ba nga may balaod nga pwede ko siyang patyon sa iyang pag-trespassing? Ikatulang pangutana, matod sa kapitan, dili ko no harassment ang ikaso ko nila, kay wa ko no'y nahitabo nga harassment. Di ba good matawag nga harassment ang ilang gibuhat, nga pagpanung o pag-iskandalo sa amo, kay kami pa may ilang giutangan? Unsa man di angay na kong ikaso nila? Ikaw pa to katapusang pangutana. Gibuhat-buhatan pa ko nila og fake nga Facebook account nga nagdaot sa akong dungog. Gigamit nila nga akong pangan og picture. Kung ako mapamatud-an nga sila ang nagbuhat ani, unsa may say akong ikaso nila? Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Miles. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, punto medical, personal, behavioral, psychological ug mga problema ninyo sa mga ginadiling droga, problema ninyo sa inyong mga kaugalingon, problema sa inyong mga giagian sa inyong karelasyon, kapikas, kabanay, inyong mga kabtangan, ug unsa pa ng mga giagian ninyo dinha nga mga problema. Andam gyud kaayo mis ako ang partner nga mohatag og tambag ug tubag anang inyong mga problema. Amo lang giawhag nga ato ang mga sukintig paminaw nga ipadala ang inyong suwat suliran sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Taga Agusan del Sur sa Butuan ang ato ang letter sender atong tawgon sa pangalan nga si Miles ug si Miles gipadani niya iyang suwat pinaagi sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. Ang problema gyud ani ni Miles kay gahi kaayo mo bayad og utang ang iyang silingan. Nagdealer man gunig pautang og bra og apparels ug cosmetics si Miles, no? Nindot kaayo nga negosyo, nindot kaayo nga panginabuhi, no? Kay naningkamot yun, no? Nangutang ang iyahang silingan, wala ni problema. Apan gahi kaayo mo bayad, hangtod nga niabot ang due date ni ini sa iyahang giangkatan. Gipugos na nila og bayad ug ang ilahang silingan apan daghan kay grason sa iyahang kasuko iya kining gipost sa social media. Apan wa siya'y ginganlan nga tao. Nasuko ang iyang silingan ug gisulong siya sa ila. Nagvideo-video ang anak sulod sa ilahang balay kay para ebidensya kuno. Naabot gyud sila sa barangay apan siya ang gibaso sa kapitan nga sad-an kay nganong gipost-post sa social media. Namo na ni ron. Unang pangutana, pwede ba di ay ko makasuhan sa ako ang pagpost sa Facebook nga wala man ko'y tao nga ginganlan didto kung kinsa ang akong but ipasabot. Ako manuoy gipapangayo og pasaylo sa kapitan sa amo ang husay. Okay. Ani manggod ni. Ang kanang mga sayop, di mangguna nato pwede dungagan or buhatan or baslan og lain nga sayop. Ang kanang manggong mga pag-post nato sa Facebook, naapod tay mga tulubagon ana and we have to be very careful
kay naasay balaod nga gitawag og cyber libel. Diba, ang kanang libel, kanang i-print or imong isulti, kanang sa newspaper or mag-distribute ka, unya nanaot ka, no? Nagparatang ka, nagpakauwaw ka sa usa ka tawo. Now, ang kanang cyber libel is if imo nang gibuhat ang pagpanaot, pinaagi sa social media sama sa Facebook. Now, ang wa man ko nakakita sa imuhang gi-post, okay? Pero kung panangli manggod na ang libel manggod no mga higala, dili manggod na ingon nga kay abi wa kay gihinganlan nga tawo, wa kay sa kay usahay maski pag wa nimo gipanganlan og sulti gud ang ihang pangan nga si Tarpulana. Kung pananglitan sa imuhang mga description, sa imuhang mga pagstorya o pagsulti, maklaro sa nagbasa. Okay? Nga way laing but gipasabot ani kung di katong nangutang nimo kanus Tarpulana. No, then that can still qualify as libel. Kasabot ko nga usahay magamit gyud ni nato ang Facebook or social media isip usa ka avenue kung asa ta gusto mo pahungaw sa ato ang gibati. Moingon ta nga asa ako amang wall nako gibutang. Ang pangutana manggod ana, mga ingon ana is kinsay mga nakabasa. Kay kung naay mga nakabasa na consummated ang libel. Unya again, kung maski wa tay gipanganlan, kung pananglitan sa point of view sa publiko or so nagbasa, makahibaw sila nga kinsa na siyang tawhana, that can still qualify as libel. Okay? Ikaduhang pangutana, gisulong ko sa among balay sa anak og nag-video siya kay himuon niyang ebidensya. Gitudlo-tudlo ko og gisinggit-singgitan. Di ba trespassing to? Kay kalit lang silang ning sulod sa among kusina. Tinuod ba nga bay balaod nga pwede ko siyang patyon sa iyahang pag-trespass? Okay. Ang kanang pagpatay nato sa trespass, dili po na siya tinuod ha. Only when na miligro ang ato ang kinabuhi, meaning padung tagi-atake, dili ingon nga kay abinas atong tugkaran pwede na tumpat yun. Kinahanglan sa gyud na agyoy proof, as in klaro gyud nga padung sa kaniya atakon munang gisalbar og salbaro nato ato ang kaugalingon o sa nato, di ba? Mo nang pinapagalit ato ang tugkaran, di ba? Di nato sa tagaaghigayon. Naabay balaod ana mag-video. Okay, unfortunately wala pa no, pero kung ila po nang i-upload na pakauwawan ka, cyber libel po na. Ikatulong pangutana matod sa kapitan, dili kuno harassment ang ikaso ko nila. Kay wa kuno'y nahitabong harassment, di bagod matawag nga harassment ang ilahang gibuhat sa pagpanulong o pag-iskandalo sa amo nga kami pa'y ilahang giutangan. Unsa man day ang angay natong ikaso nila? Wa man gikaso gyud nga gitawag gyud natong harassment no. Pwede siguro number 1 trespassing, number 2 kay niadto sa imong balay. Kung imo maganinginan ayaw og sulod diri, pahawa diri, unya wa mo hawa, then pwede gyud sa moingog trespassing. Ikaduha, kung pananglitan gibaharan ka, pwede coercion, pwede grave threats. Kung nag-record to, pwede kita moingon og unjust vexation or malicious mischief, depende sa mga circumstances na to, okay? Ikaupat og katapusang pangutana, gibuhat-buhatan pa ko nila og fake nga Facebook account nga nagdaot sa ako ang dungog, gigamit nila ako ang pangalan og picture kung mapamatud-an nako nga sila ang nagbuhat ani kani. Unsay imong ikaso, pwede gud nimo sila either cyberbullying or pwede gud nato silang ikiha for cyber libel kana. Pwede identity theft, pwede gud na nato sila ikiha ana. So ang ako ang advice nimo is kuhai og screenshot ang kanang
ilahang gibuhat nga fake account or kung unsa ng ilahang mga gipang post. Unya sa pag-screenshot nimo, siguradua nga makuha gani nang sa ibabaw kanang nay naka ang URL, meaning kanang https www.facebook.com/blah blah blah number nga backslash. Siguraduan na ana kay mo na gikinahanglan sa NBI ug sa cyber security group no sa pulis sa cybercrime division para ma-check nila ang account ug matrace nila nga sa imuha gyud di ayon ng silingan ang katong maong account siya gyud ayang nanaot nimo kay kinahanglan baya gyud tag ebidensya. Unya, gentle reminder lang sa ato atanan nga mga avid listeners nga naay Facebook account. Kabalo ko nga ang kanang Facebook account nato ato ana. Pero we have to be very responsible users. Aning ato ang Facebook. Mao nang giingon bitaw, think before you click. Kay dili na siya lisensya nga kay abi imuhang account na atay katungod or naatay leverage or kitay magbuot-buot nga masking unsa na lang ng atong i-post. Dili man na pwede, no? Kay naa man po'y katungod po ang ato ang silingan sa kanang cyber world, no? As netizens, responsible netizens of the internet, kinahanglan po nato respetaran ang katungod sa uban. Kabalo ko nga nakalapas pud siya sa ilahang wa pagbayad, pero di man pud ta wa man pud nay lisensya nga magpakauwaw ta or atong dauton or atong ipahungaw. Di man gud kinahanglan makahibaw ang tibuok publiko or ang tibuok world sa ato ang gibati kada adlaw. Dili man gud kinahanglan makahibaw, no, ang tibuok world kung unsa nay mga butang nga naa nato, unsa atong gipaniud to, picturan, no, or unsay ato ang gibuhat kada lihok, di man gud na ingon ana nya kahuman og mo posta, grabe ba kita mo filter, hamis kay tagnaw ayaw ana. Expectation versus reality ta ani na usay gwapa kay tay uy bugason man gud ani niya ngano man ni ay filter, di ba? O ayaw, let's be realistic and dili kaayo ta ma-over sa internet, okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Amping mo mga sukintig paminaw. So sa ka maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw na ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Ani. Kining akong kaagi, panahon pa kini sa akong kabatanon. Ug sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. You. And since it's all true, how could anyone mean more to me? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mukining sa kababay nga taga Toledo City, Cebu. Nga tumatataw nagdasangan nga Ani. Moadto sa kus merkado. Oy, kuya wagod nimo mo adto sa merkado nak.
Magsandal gyud. Dili ka magsinilas lang. Ma, mura pa kag karon pa nako oy. Ingon ani ba gyud ko? Arte kay ko sa akong sinina. Aw, dili kay sa sinina lang. Arte ko sa tanang butang. Kanyahay rang naibkan kang dagol. Mama sad oy. Sige ko na siya panungog anang dagol oy. Ay, ang. Sige, managlantaw-lantaw ni mo din hinak. Ay, ma, please lang no. Ayoko sige sungog anang dagol be. Huwag ka kakitas naong anak. Dili gwapo. Niya, murag baho pag yun siguro na siya. Kay sugo-sugoon man siguro na. Nga mooy mo atiman og baboy. Mao na magsigig pangayo og lamaw din hinato. Hoy, anak. Baya ni mo, ha? Nakaminos kang dagol. Nagsulti lang ko sa tinuod man, no? Sige na, ma. Ato na ko. Ay, anong mingaw mang kaayo ron? O may trasikol nga nangagi? Hi, miss. Oh. Hi. Asa dapat na ilang AD? Kagwapo niya. Disente ka siya po, ma. O, pagit kaayo. Oh my God. Siya na kang akong dream boy. Miss? Perfect kayo siya. Miss? Ha? Oo. Namutan ako. Eddie, di ba? Oo. Asa dapat ila AD? Oh, nakaila ko niya. Ako nang igagaw si Eddie. Dali, ubananti ka sa ila. Kini nga bay, mao ni ila. Salamat, miss, ha? Kuan, di ra pa ko sure kung naa pa siya diha. If ever wa, ing na lang ko ha. Hindi ra ako number oh. Tawagi ko ha. Oh. Ani di ay. Oh, Mark. Nauli naman lang ko sa bahay. Pero wa mong mo kontak si Mark na ako. Wa siya makagets kaganahan ko nga tawagan ko niya. Ay. Oh, uy. Number ah. Siya na tingali niya. Akong tupagon. Hello? Hello, Ani? Si Mark ni. Uy, Mark! Nanawag lagi ka. Wa si Eddie dito? Naman. Nanawag lang ko nimo kay ganahan ko nga makailan nimo. Oh. O aron maila-ila tagag tarong, pwede ko manguyab nimo? Oh. Yes! Oh, I mean... oh, okay ra. Okay ra, so kita na? Oh, Mark! Kita na. Ani, pila nang kita kabuan nga uyab, no? Okay ra nimo kung makigminyo na ko nimo? Oh. Sure! Naunsa naman ang tao ni Mark, uy. Pilami kapuan nga nag-ipon, pero nagkadugay. Nagkadamak naman. Pataka na lang og pilin sa iyang mga hinupo. Kapoy na kayang kadaadlaw na lang kung manglimpyo. Oh. Ani! Ay! Nauli na ko. Miss you. Baby, naunsa man ang taon ka, Mark, uy. Ha? Kapahaw pa ni mo? Wala sa kamaligo. Na? Tapol ko eh. Kaya Grabe! Haskang pagkaligo? Nitapol ka? Sa parumbang patayang ilaga? Oh. Hoy, Mark! In town! Kabaho ba ng imong tiil, uy? Kapila naman taon ti kagiingnan nga butang gilagi na atong powder nga akong gipalit para nimo. Ay, kapuya na baya.
Napaiilok ni mo, oh! Baho na kayong anghit! Taga na biyan mo reklamo di oy. Bala ka rin. Mark! Mark! Ay! Naunsa naman in tao ning akong bana, oy. Nagtuog yun ko nga siyang akong dream boy. Kaya kung makita mi sa uyab pa mi, limpyo kaayo. Gwapo o humot pa kaayo. Pero karon, ambot. Nagkawa nagyulami ning among pagpuyo. Murag, wala ka ni kumahigugma niya. Ay! Laom naman ang gabi. Pero wa pa man ba uli si Mark? Bahala to siya, oy. Siya pa'y magsuko-suko. Oh, uy. Kinsa man karon? Oh, Imong bana, na-disgrasya sa motor. Patay na. oh, unsa? Dong, Mark. Anong waman taon ka mag-amping, Dong? Ate Ani, wala si Kuya Mark, Wala ko tayo. Pero wala tayo kahipo. Panahon na yan siguro sa ipong kuya. Dong, pahuway sa dayon, Dong. Oo niya, te. O sa may plano ni mo sa inyong bahay ni Kuya, te. Wapag ko makahuna-huna ni Ana, day. Kinakalitan pa kayo ko sa pagkabatay ni Kuya ni mo. Pero human sa lupong ni Kuya ni mo, agong ibalik niya ang bahay. Kay muuli ko sa amo. Ha? Kamingaw na sa among bahay. Lord, pasaylo ako. Pero wa kaayo ko mag-uol sa kamatayon sa kumpana. Wa naman sa ko kumahigugma niya. Gikapoy na sad ko. Ay. Free and single na sad ko. Muli na ko sa bahay. Maayo kay nakahuna-huna kang muuli na lang dirinak. O, Ma. Ay, dili ra balalim ang mamatyan og bana. Nahibaw kong naapakas kaguol karon. Okay ra ko, Ma. Hain si Papa, Ma. Tuwa sa kwarto, nak. Ay, nak, nasakit ra ba si Papa nimo? Oh, unsa? Og nagkinahanglan tag kwarta para palit niyag tambal. Sige lang, Ma. Mangita kong trabaho. Okay, sige. Ani. Start na ka today isip cashier din sa restaurant, okay? Okay, sir. Thank you. Miss? Hi, sir. If you want to order, doon lang na ka sa waiter dito. Oh, wait. Diba, pirmi man ka din, sir? Umurag suki naman ka din, Yes, miss. Mayroon ako sa imong number? Aha? Sure. Ay, salamat. Out na git ko. Oh, uy.
Sukad na ngayon na siya sa kong number, no? Kada adlaw na gani siya manawag. Kada adlaw may mag-istorya sa phone. Hello, Pat. Hello, Ann. Magkita ta. Nakoy importante isulti mo. Oh, sige. Asa man? Salamat, Ann, nga. Nito nga juga. Nga naman unta, Pat. Unsa may importanteng tuyo ni mo nako. Ann, namin kita sa saktong edad pa. Mahimong, Manguyab ka nako? dili, gusto na ko mo settle down. Magpakasal ko ni mo. Unsa? Nakagusto kayo ko ni mo, Ann. Labi na nga, kadalot ang mga istorya sa cellphone. Nakilala ko ni mo og almanam. Sabot ako na in love ni mo. Ganahan masab ko ni mo, Pat. Pero, dili pas sayo ra kaayo. Naman pala padungod. Mga ito ng dugi-dugayon. Magpakasal lang ta. O mag-ipon na yun ta. Hinuon. Sige. Magpakasal ko ni mo, Pat. Daghanag gusto meron, uy. Si Patrick, hindi na bagay ko pwedeng mag-phone kung tingjut eh. Hello, love. Oh, ang pinahong-hong ka niya. Madto kang na yung kay Bao na huwag iba na? Unsa? Sipot mo ipasapot. Why? Nago sa gawas, paabot mo. Unsa? Nga naman, wadi kay duty ron. Na, pero absent ko. Ipasig na ay, sikit-sikit nga, customer mo niya. Unsa? Mayapag na ka. Nag-duty pa ko, Pat. Mag-istorya taon niya, nigulit ako. Unsa ba nahitabo ni mo, Pat? Pero bang seloso naman kay ka? Ingani mo gyud ko. Aw, mao ba? Aw, hinuon? Wa pa masagid kaay ko makailan nimo. Pero ako masaning saba. Kay nisugot ko nga magpakasal ta dayon. Surang bahay ka? Ha? Kaya suguri mo? Tuan, nakikisaligan ni Napuang na gyud ka, Pat. Aray, ayok! Aray, patong sa bana sakitan ko! Ay! Hoy! Ate ka! Hoy! Hoy! Giri! Ma, dili na nako kaya ang batasan ni Patrick. Sige lang, anak. Maayo kay diri kadaga namo. Dili na siya makaduol nimo, ha? Karon nga nahibaw ming managmal di ay siya tungod sa sobra niya kasiloso. Dili na mi mosugot nga mobalik pa kaniya. Maayo gani kay wa siya makatultol din, he. Oo, ma. Pero dili na ko gusto mo duty sa restaurant, ugma. Naibaw kong mo ato siya. Dili na ko gustong makakita pa niya. Sige lang, nak. Undang lang usa. Pangita lang og laing trabaho. Pero ang parapalit og tampal ni Papa, ma. Anak, ayaw nagkabala ka. Kay pila ra ba kahigayon nga dili ka makahatag. Pero naay ni tabang namo ni Papa nimo. Ha? Si kinsaman, ma? Si Dagol, nak. Unsa? Ayaw ra ko pakatama. Wa ko magbinuang. Siya maoy dako kaayo og natabang namo. Nitabang siya palit og tambal. Usahay magdasi ag prutas para namo. Bisag unsa basta iya gid ming giatiman. Nakpahuway na. Ugma na lang ta mag-istorya, ha? Wagid ko magdahom. Nga ang tao, nagkaminusan ako. Mo'y makatapang sa kong ginikanan. Pero
ka sa kwarta. Nga murag, suguunon naman na siya para magpantay sa baboy. Undi na kong makunaw na. Pero in fairness ha, believe good ko ni Dakol. Kao na ma, nahatdanan ako si Papa sa kwarto. Sige anak. Uy, si Dagol man ron, nak. Ato akaw, pag-istorya mo. Sige ma. Ani? Nauli na, Deka? Kanas na lang. Gabi eh. Relax lang, uy. Di man ko mamaaw. Kuhaan ka ng... muhatod lang unta ko food para ni Papa ug Mama ni mo. Dakol. Thank you. Hala, mo kong gigakos. Salamat kayo sa imong pag-atiman sa akong kinikanan. Bisan og way nagsuko nimo, pero imo gid silang giatiman. Salamat. Ani. Humot panday kay ni siya. Ani. Hugot ra kaya ang imong pagakos na ko. Ay, sorry. Dali, mangaon ta sa sud. Anak, nakabantay ko ba? Sige na lagi mo kuyog-kuyog ni Dagol. Kuan ma, iyaman kong gitabangan nga makanegosyo ko. Mao ba? Unsa man day iyang negosyo? Abi ni mo ma, siya day tag-iya ng iyang mga baboy. Naa din na siya'y ad sa mga baboy sa ilang bahay. Ug mao na negosyo niya. Uy, maayo din na siyang pagkabutang, nak. Oo ma. Ay, nakonsensya gani ko nga nakaminus ko niya. Mauna. Ay, tuod anak. Nahibaw na bakas balita. Naunsa man ma? Si Patrick ba? Imong bana? Patay naman di ay no? Unsa? Naligsan ko no, nak. Buayahon man tingali ka, nak. Ani? Ani? Uy, Unsa man? mura lagi kag wa sa imong kaugalingon karon. Na kay gisulti? Ingon ko, manguyab ko nimo. Dili ka mahadlok? Buayahon ba ko? Dili ko mahadlok. Mas mahadlok kung mawa ka na ako. Dakol. Please, Ani. Sugta ko. Sige. Yes! Woo! You are the one who made when everything else turns to... Nilabay ang pila ka tuig, gikasal gud mi ni Dagol. Dili unta ko musukot, pero mapugsanon gud kaayo siya. Mao nga nakasal gud mi. Malipayod kaayo mi hangtod ka nga tiguang nami. Pero tulo na katuig ang nilapay nga wa na si Dagol. Namatay siya tungod sa iyang sakit. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Ani nga taga Toledo City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nakalahan, You. You are my heart, just like the old love. Ang mong kaagi gibata no duha sa radyo ni Carol Marie Hikayen o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala o mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor,
Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. My inspiration. Mayong adlaw kinyong tanan nga napaminaw karon ni maong tulumanon. Kini ang akong sulunan. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artistag maghatag kinabuhi ning akong sulunan. Taguran ko niyo sa pangangan saysay. 19 anyos, single, estudyante o usa ka working student. Taga Nasipit, Agusan del Norte. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa pagtatar sa kung nahimong agawon. Aron niyo hisabtan, ingon niini ang mga pahitabo. Mag-working student gihapon ka, Saysay? Oo, ma. Kay gusto dyo kay kumakahuman sa kong pag-eskwela. Ug ayaw ka pala ka. Ano naman sa kuan eh. Kay gikan pag kong nag-high school nga nag-working student na. Ay, o lagi. Pero ulos ka reklamo sa mamahimo ni mong amo. Aw, antos lang. Saon, pobre man ta. Ug college na baya ko. Pero di ba may allowance ka sa ibong gi-applyan nga scholarship? Oo. Pero gamay raman pod. Nya may maestra man nga naghangyo nako. Nga ato ko mag-working student sa ila. Maestra? Uy, basin og daghan kag trabaho sa ila. Murag wa ti kay kayo trabaho uni dito sa ila, ma. Kay dalagang ulay man ning maestra ha. Siya rang usasabay nga yang girintahan. Maong gikuha ko niya, aron doon ako na siya kauban. Ganahan naman sad ko. Kung gamay ra ko trabaho, aw, makatuon kog maayo. Nahala, sige. Kuyugan ka na among papa nimo sa bayan na mamahimo ni mong amo. Ihatod ka na among papa nimo dito. Oh, mao day kining imong parents, saysay. Ay, oo, ma'am. Og ila kong gihatod din hinimo. Kuan, kay gusto sabing mahibaw sa kahimtang sa among anak din ni mo, ma'am. Wa kay angay kabalakan sa imong anak din hinako. Kay wa man kay na siya trabaho unon din sa bahay. Kay kami ramang duha. Ang iyang trabaho din mao pagluto mabuntag. Kay magbaon man ko sa eskwelahan. Siya magsilhig-silhig og mamisbis anang pipila nako ka mga tanom. Og tagsarasad ko kasugo niya kay may trabaho lagi ko. Aw, maayo noon, ma'am. O gusto may sabot ninyo sa akong anak bahin sa iyang pag-working din hinimo, ma'am. Bahin og sweldo? Oh, tuod. Magsabot nga musweldo ko nimo og 3,000 ang buwansay. Og ako na'y bayad matag exam nimo. Og may allowance pagyud ka nga 1,000 pesos matag buwan. Ay, ninduta sa mong offer, ma'am. Uy, ninduta, ana. Okay kay ko, anak, ma'am. Ay, salamat. Kaysa katapusan, nakakita na kong agawon nga. Ako na yung mauyunan. Kaya wa man kay ko trabaho din Kaya pinmingwa si ma'am. To sa eskwelahan. Wa kayo masugo na ako. Magkatuon kong maayos sa connection ini. O makahimo pa ko sa akong mga projects o assignments. Unsa? Ting exam na sad nimo say? Oh, ma'am. Timbayad na ako para sa mga exam. Oh, okay. Pila man? 1,500, ma'am. Okay. Niyara ang 1,500. Ay, salamat kay ma'am, ha. Salamat sa mga kaayo na ako, ma'am. Ay, salamat ang taon, anak. Sa katapusan,
nakaamo ka na ngayon imong nagustuhan, kay maayo kayo nimo. Maulagi pa. Ay, gikaluyan tangkos Ginoo pa. Pero karon pa no. Di na lang ko sabay o si ma'am. Kay wala may physical nga klase ron tungod aning COVID. Online akong klase. Say! Asa ka? Ay, pa, kaditan pa. Bye una kay gitawag kong ma'am. Oh, sige, sige anak. Pag ayo-ayo diha ha. Sige, bye. Say! Oo, ma'am, nana. Paglungag na og sayo, be. Kay giguto naman ko sa akong kabisi. Oo, ma'am, way problema. Maglungag na ko. Bisura di ang online class, uy. Kung ate di masabtan, wate ka pangutanan. Maikog manguntanang ma'am, kay nag-ingon man tong busy sad siya. Ay, husto. Manguntanang kong kadiyot sa musilingan nga gi-eskwela sab, ahit kay to siya nako. Basi kibaw siya ini. Biyaan ko lang na akong linong agadiyot. Bana-banao na akong pagbalik. Unsa? Gibiyaan ni mo ang imong nilungag? Oh, bana-banao naman ako. Nga igot tong maluto. Balik ko na ako. Be, asa man ang ano mo masabdi aron ka pauli ka na sa inyo? Say! Oh, Nga nung imong maragibiyaan ang imong gilungag dire. si ma'am! Nasuko! Sa primero na kong mga adlaw sa kunahimong amo nga maestra, okay pa kaayo. Apan nagkadugay, gamay na ko siyop kasab-an dayon ko. Unya, Nga nung gibiyaan man nimo ang imong gilungag. di naman sa ko dugay, ma'am. May gipangutan naman ko sa atong silingan. O ako masang gipanabana nga malutong akong gilungag. Bisa na! Maglungag gani ka, dili biyaan, tanga! Og simpa ko og masunog ta. Musiga lang unya ng imong mata. Dangaga ba yan nimo eh? College ka naman unta. Wa kang kauna-una kung husto ba ang imong gibuhat. Mura kag way buot. Pasalo alam ko, ma'am. Magsukad na. Nigutom na ko. Oh, ma'am. Gamay sa akong sayop. Grabe na kay mga saba. Mura kong batang may buot. Kadungog bitaw ko. Ginganlan kapag dili mao. Masakit di ay nga lang tao ang magkasaba na to. Pag ingon adto. Magkapahiyo, boss. Say. Ma'am, ni ako'y na-harvest nga mga utanon gikan sa akong gitanom-tanom sa luyo sa bahay. Magpautan ka, ani? Huwag magutubaga. Ma'am, may bayro nun day ko para exam. Diha ka maayo. Magpabuutan-buutan dayon ka kung may pangayoon ka. 1.5. Kuwang man ni ma'am. Kay 3.5 man ang akong bayro nun ron. Kay nag-apply man kong TES sa mga eskwelahan. Wako'y kahataga na eh. Kay wa na ko'y sweldo. Ha? Unya, giunsa man di mo ang imong bayro nun, nak. May langgani kay naabot ang akong scholarship, ma. Nakabayad ko. Dili na maayo ang gibuhat sa imong amo, da. Murang man siya og di maestra. Nga wa may bawas bayro nun sa imong pag-eskwela. Sige nilang mauwi. Total, nasulbad naman sa dang akong problema. Dili. Kay may gisaan baya siya nimo pagsud nimo diha, ha? Kalimtin na lang tumauwi. Dili. Paulit ka diyot diris bay, magsulti ta. Hindi niya mo sugot si ma'am. Ingna lang, nga tudluan mo ang imong mga manghod sa ilang modules. Ha?
mo pauli una ako sa amo. Kay magpatudlong ako mga manghod sa ilang modules. O ako niya to baga. Nausab naman ni siya, uy. Kung mao, pahawa sa iyang puder. Og ireklamo tanang maestraha. Wagid bayri sa akong amo ang akong bayranan sa eskwelahan. O wala sa kunya sulduhi sod sa napo kabuan. Di na lang gitong tako gusto sa amo. Pero ang ako maginikanan manggod, niingon nga di na maayo ang gibuhat. Nga sige kong trabaho siyang puder, nga way sweldo-sweldo. O wala ko pabalikan ng papagmama. Ang ako pangutana mo kining musunod, unang pangutana. O kintahay pagkasuho na mo siya bahin sa wa niya paghatag sa kong sweldo, o sa iyang obligasyon sa akong pag-eskwela, isip working student niya, o sa mang kasuha, nga maestra man sad siya. Ikaduhang pangutana, may mo ba na ako siyang panilingon sa napo kabuan, sa akong sweldo, nga wala man ko nibalik na trabaho, kay wala ko pabalika sa akong ginikanan? Ikatulong pangutana, asa man ko muduol, aron mangayo kong tabang, aron matagan ko nagbisan gamay na lang, kay may mga bayronon pa ko sa akong eskwelahan. May mo ko ba siyang ipatawag sa barangay? Ikaupat o katapusan, wala ba may gihimong kasabutan sa pagserbisyo nako o boss niya? May mahimo ka ko kung amo siyang ireklamo? Palihog tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Saysay. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, o kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto medikal, punto legal, emotional, personal, mga behavioral nga mga problema sa mga ginadiling droga, kung depressed mo o di na gid maayo ang inyong mga panghuna-huna, feeling ninyo wa nagyoy nilaban ninyo, way nakasabot ninyo, alone mo in town. Sayop na ang inyong gipaminsar, undangin ang inyong gihuna-huna, naamaning ato ang programa. Ipadala ang inyong suwat, ato ning pagahisgutan, atong tukion kay kami sa kuang partner andam kaayumi, nga muhatag og tambag og tubag aning inyong mga pangutana og problema. Kung unsaon pagpadala, naatay email address nga suliran_612@yahoo.com. Naasad tay Facebook account nga kini ang akong suliran, official writers page. Pwede pod, atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Taga Nasipit, Agusan del Norte ang ato ang letter sender, si Saysay. Gipadani niyang suwat sa kiniyang akong suliran, official writers page na to. Gikan pag high school pa lang si Saysay nga nagsigi na siya working student. Wow! Ako, grabe kay kong saludo aning mga working student. Lain-lain ang iyahang amo kay gusto lagi siyang makahuman gyud sa pag-eskwela. Apan, ning bag-o lang na second year college na siya, nakaamo siya, og usa ka maestra nga dagang guwang gikuha siya ini aron na ay kauban sa balay nga iyahang girentahan. Nalipay na unta si Saysay nga wala kayo siya'y trabaho sa balay sa iyahang maestra kay duha raman sila. Pero kadugayan agay nakita di na ingon na usab ang kinaiya, dinha na niya nakitaan ang tinuod siguro nga kinaiya siyang amo. Kasab-an siya og maayo bisan gamay lang og sayop, wa siya swelduhin napo kabuan ug wa pod bayri ang iyang eskwelahan, gipapauli siya sa iyang mga ginikanan ug wa na mo balik sa poder sa muestra. Unsa man sa dinis, ma'am? Okay, una niyang pangutahana kung kintahay pakasuhan namo siya bahin sa iyahang wa paghatag sa akong sweldo ug sa iyang obligasyon sa akong pagskwela isip working student. Unsa man sang kasuha, no, nga maestra baya siya? Una sa tanan, ang kanira bang mga maestra na bini Code of Ethics, no? Code of Professional Responsibility.
isip usa ka maestra. Kay kanira bang mga maestra, role model baya ta. Manang ingon ko ta, kay gatudlo pug ko. Sa ako pong pagtudlo, naningkamot pug ko nga sakto ang ako ang buhaton ug mahimo kong isip ehemplo sa akong mga estudyante. No, di jud ko ganahan mubuhat og mga butang nga maka-discourage nila or nga makat-on na hinuon sila nga feeling nila sakto na. Kay idol baya ta sa atong mga estudyante. So kanis ma'am, basin pwede ni nato mareklamo, wa man ko kibaw kung unsa ni DepEd ba ni siya nga teacher or higher education, adto ta sa Commission on Higher Education. Ang importante, pwede po ta mo reklamo ana niya ngadto sa Professional Regulation Commission kabahin sa iyahang kandak isip ka professional teacher nga dili maayo ang iyang gibuhat nimo. Sa iyahang pagsweldo nimo, pwede po ta mo kiha kasong civil for sum of money kay mahog magutang house help basin dili ta masud under the Department of Labor and Employment, no? So, mas better siguro mag-sum of money ta or pwede na itong ipatawag lang sa barangay or ipatawag, magpatabang tag-asa ni siya nga eskwelahan, manghangyo ta sa principal, no? Or sa ilahang head teacher nga mediate mo, nga amicably settle mo. Ikaduhang pangutana, mahimo ba nako siyang paninglon? Sa napulo ka buwan akong sweldo nga wa nabaya ko ni balik og trabaho niya, kay wa man ko pabalikas akong ginikanan. Whether or not gamay ra kag buhat didto, the fact nga gikuha kaniya og klaro ang inyong sabot nga one working student ka, unya nagsabot mo nga swelduhan ka og paskwelahon ka, obligado siya nga mobayad og mutuman sa iyahang obligasyon sa katong napo kabuan nga naa ka didto nagtrabaho niya. So, pwede gud nimo siya paninglan, ha? Ikatulong pangutana, asa man ko moduol aron mangayo og tabang, aron mahatagan ko niya bisan gamay, kay may mga bayronon pa ko sa akong eskwelahan, mahimo ko ba siyang ipatawag sa barangay? My answer is yes. You know, ang kaning opisina sa punong barangay, dako kayo nigtabang para maghusay sa kanang mga ginagmay lang gani nga mga gubot, problema, wa pagka di mga kanang mga butang na wa nagkasinabot ang mga parties sama ninyo, nga kung pwede di na lang ta mo file sa korte, mahimo gyud nga ang barangay captain or ang lupon nga makahusay ninyo. Kung dili gani ang barangay captain, katong akong giingon nimo ganina nga kung asa ni siya nagtrabaho, mahimo tang moduol either sa principal, head teacher, or kinsay head anak nila para mutabang ug mo-mediate ug ipatawag siya kay para pod mawarningan pod si teacher nga kung pananglitan dili siya mutuman aw kaso gud iyang dangatan. Ug di pa gani gyud na siya mo patuo ana, I think kinahanglan na gyud ka mukiha og mukuha sa serbisyo sa usa ka abogado diha dapitas agusan kung kinsa nang law office na ani mo dinha or kung mo qualify mo for public attorney's office, mahimo man pod para mahatagan mog serbisyo o representation kabahin anang imuhang claim sa pagpaningil sa imuhang sweldo sulod sa napo kabuan. Ikaupat ug katapusang pangutana, wala ra ba may gihimong kasabutan pag serbisyo nako sa ubo niya kuno sulod sa napo kabuan, mahimo ba kuno niyang mareklamo? Okay, I am sure na ay lain-lain nga paagi, no, dili lang sa pangakontrata ninyo na ay mga saksi siguro or testigo nga makapamatuod nga sulod atong napo kabuan nang empleyo ka, no, didto kaniya ug muna inyuhang gika sabutan, no? Naara po na niya kung unsa po ang iyang ebidensya para mo deny ana, pero kung si teacher kibaw siya unsay makaayo niya, di gyud na niya ilimod ang iyahang obligasyon nimo, no? Kung kibaw siya nga kung if she knows what is good for her, no, kung kibaw siya unsay makaayo niya, di siya mulimod kay para wala nalay gubot. Ako pa niya iya na lang nang husayon, hinay-hinayan ba kaniyag bayad or magsabot mo nga kanina lang sa ang iyang ibayad nimo kay wa di say kwarta ug unsa ba, at least, no, mutuman siya sa inyong gisabot, no, ug muhatag sad siya og kantidad nga ikaw okay pug ka, di pug kayo ka mo feel ug mubati nga naargabyado ka. Okay, mo man tawag sa amicable settlement. Okay, mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan
Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon ginhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Amping mo mga sukintig paminaw o maayong adlaw. Mana. So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan na ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Brenda. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ni ining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I'll never love this way again. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Kalawisan, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Brenda. Brenda, daghan ko gustong isulti nimo. Pero tungod siguro sa sobrang kalipay nga mahimo ti kang asawa, wa ko kahibaw kung saan ako magsugod. Ikaw mo'y akong inspirasyon sa tanang butang. Ikaw ang nag-inusarang babay nga mahalo nako sa tibuok na kong kinabuhi. Ikaw ug ikaw ra gyud, Brenda. Mario, salamat nga niabot ka sa akong kinabuhi. Nahibaw kong dili ko magmahay nga gipakaslan ti ka. Kay wa ko'y laing mahalon. Ikaw ra gyud. Swerte kaayo ko nga nakaila ti ka ug nga gimahal ko nimo. Sugod aning adlaw, unsay ako, imuha na sad. Ug unsay imo, ako sad. Atubangan sa Dios ug sa mga tawo nga nagmahal nato. Sugod karon, wa na makabuwag pa natong duha. We now kiss the bride. Mario, sakit na kayo nga akong tiyan. Mga nakatingali ko. Dadunti ka sa ospital. Okay na, mahal. Humana ko og ilis og diaper si Dodong Braille. Thank you, mahal ha. Mahal, salamat kaayo ha. Swerte gud kaayo ko kay responsable gud kay kang pagkaamahan. Oh, pagkabahan na day. Dili day. Responsable sad.
magdali og lakaw diha, nak. Mama, sa diyo, saan ni magdalian, ma? Magdali ta, kay aron makakaon na si Papa nimo. Masigwa pa to'y kaon. Ma, naman si Ate Lisa sa bahay, good. Saan kami sa itong katabang kung dili siya magluto kung wata? Naabot na gitawon ta. Uy, mingaw man. Basig na tuog, ma. Huwag man si Ate Lisa sa silong. Basig tuwa sa kwarto. Sakon usan ako sa kwarto, ha? Sige, ma, kay ato sa gusto kong kwarto. Mga hayop mo! Animal! Ate Brenda! Human ka ni Patong sa kumbana? Naapakay ka isog ang mutawag na kong Ate Brenda nga ni bala ka? Mahal, ang ginawa ko. Wala kay panahon pang maminaw sa imong mga bakat! Animal ka! Kung wata mo abot ining idara, wa ka maginingon ini, ha? Oh, unsa pa may kipaabot ni mo, Lisa? Pahawa na! Mario! Unsa man? Dili ka makaako og lakaw nga dili nimo kauban ang akong bana, ha? Oh! Dili ko pwede pasagdan ni Mario! Kinahanglan nga kung asa ko, naasad siya! Kay ano? Abinanay na hitabo ninyo ni Mario, obligado na siyang magsunod-sunod nimo, ha? Hoy, Lisa! Kabit ka lang! Isod na si mong utok! O mahimo ba? Pangitag lalaki nga kaedad nimo! Mario, unsa ba? Huwag lang isulti diha! Sultihin niyo mo asawa! Lisa, Mas maayo na mahibaw sa ti Brenda samtang sayo pa! Mahibaw sa unsa? Ha? Mahibaw sa unsa? Kamagtos ko! Unsa? Mabdos ka? mahal. Sorry. Pasaylo ako. Mga hayop mo! Mga animal! Panglayas mong duha! Layas! Dili gid ako siya mapasaylo. Dili gyud. Dahil husto nila, uy. Labi good. Dili siya kawalan, ha? Ay napasigighilak diha. Mawagin, ma. Wala yung pagkatao si Papa, ma. Sige laki mo, eh. Mabuhil tagwa siya. Watang ginanglan niya, ma. Rahil, ayaw pagsultian na. Bisan og nakahimo siyang saha di rin ako. Pero maayo ba ya siyang pagkaamahan diha nimo? Oo, lagi. Pero, naglagot ko niya, ma. Kaya bisag kinsa pa nagpasakit niyo, ma. Kontrasa na ako, ma. Mau nagdumot sa kong papa. O kung magbalik mo diri siya diri, ma. Ayaw nagsig dawata, ha? Ayaw nagin, ma. Brian! Salamat, eh. Balik-balik. Molang daghan gid mo palit din his inyong tindahan. Kay si Brian may mangunay og bantay. Unya, gwapo pa gyud. Maog yun. Og pasalamat sa gani ko sa Ginoo kay wa gid may pasagdi. Human may gibiyaan ni Mario, ni kusog naman hinuon ang halin sa akong tindahan. Aw, maayo noon. Dili sama ni Mario karon nga perting lisoda. Igabaan nagsugod. Aha? Nga naman. Naunsa man di ay si Mario. Naaman ko do'y sakit. O gipasagda na lang ko nun ni Lisa. Unsa?
Duha pa gani ka tuig ang niagi. Ay, maong gani. Gamay pa kaayo ilang anak. Uy, kinuo ko. Kaluoy in taon ni Mario. Luigo taon, ma. Gaba na ni Papa mo eh. Oh, Bryle, di ba giing na nati ka nga ayaw pagsultian, ha? Nga naman, ma. Ay, kung ingnan na pasaylo ni Mus Papa, ma. Ha? Ha? Oh, anak. Kinuo ko. Huwag ko makatubag sa pagutana sa akong anak. Kung napasaylo na ba nako si Mario? Kaya wasad ko mahibahog na pasaylo na ba nako siya? Kung makakita ko niyang panik, huwag ko mahibahog unsay ako reaksyon. Hatagi ko og sahin, Ginoo. Kung napasaylo na ba gyud nako si Mario. Hatagi kong sinyales aron mahibaw na kung napasaylo na ba nako siya. Kaniyot lang. Unsay? Oh, Lisa? Ako ning iuli ni Maymong bana. Oh, unsa? Kapoy nagatiman og tiguang, uy. Bata pa kaayo ko. Daghan pag mga dindot nga kahigayunan nga moabot sa kinabuhi. Dili ko mosugot nga mag-atiman lang ko aning tiguang masakiton sa tibuok ng kinabuhi. Unsay? Iuli na nako si Mario. Ikay atiman, anak. Imo bitaw ng bana. Unsa? Saan naman taon ka mo eh? Anong imo pa magidawat-awa na? Human sila nagpalami siyang kabit. Karoon nga, nasakit na siya. Ari na siya magpatiman mo. Kapag kasignawan na tawa na eh. Bryle, unsa ba? Hinayar ako ng tingog ni mo. Makamataon niya si Papa ni mo. Nang makamata na siya. Ako'y labot. Dong, nasakit si Papa ni mo. Dili ba pwedeng atimanon lang usa nato siya karon? Unya na lang nato siya sudyaan kung maulian na siya. Hala ka may. Di ko matimanan niya. Oh. Brenda, ayaw lang pugsa si Bryle. Nagmata ka na di ay, Mario. Bryle, anak. Nahibaw ko nga dali ang pagpasaylo. Pero unta, kung mawa naman ko sa kalibutan, unta puhon, mapasaylo ko di mo, anak. Kadiyot kay magakunti ka para makalingkod ka. Salamat. Brenda, salamat tayo. Pasaylo ako nga uwan ako matuman ang akong isulti mo pagkasal. Pero sukad masukad, ikaw ra gyud ang akong gimahal. Natinta lang gyud ko ni Lisa. Dugay na unta kung gusto mo balik diri sa ato. Pero naluoy ko sa among anak ni Lisa. Dili siya makamaong atiman. Wa siya'y ayaw nga pagkainahan. Oh, Mario. Wa sa kay ayaw pagamahan. Oh, Bryle. Oh, anak. Sakto ka. Pero kampantir ako nga di biya ninyo.
Kay nahibaw kong maayong mo atiman si mama ni mo. Brenda, dili si Lisa ang akong gipili sa akong paghawa dinhi. Ang among anak, maong basalo ako ninyo. Gusto na kay kong mupahuway, pero dili ko mahimutang sa akong anak. Mario, Magtanan ko ni mo, Brenda. Napasaylo naman ko ni mo. lisod, Mario. Kay grabe ang akong kalagot sa imong gibuhat. Pero may mga maayos at kagibuhat na mo ni Brian. Ug mao na lang na ako hunahunaon, Permi. Aron mapasaylo ti ka. Gipasaylo na ti ka, Mario. Salamat, Brenda. Salamat. Oh, Brian, anak. Pasalukon di ka pa ako. Mag-promise ka. Adili na ka mo biya o balik. Pasalo ako, anak. Brenda. Mahal kayo, tika. Pasalo ako ninyo. Mahal sad kaayo ti ka, Mario. Pa? Anong ba mag-iyog si Papa? Pa? Pa! Kung wa pa ka iuli ni Lisa, dili unta ko makarealize kung unsa ti ka kamahal. Mahal kaayo ti ka, Mario. Maong napasaylo ra ti ka. Makapahuway na ka sa imong pag-antos. Pahuway sa dayon, Mario. Brenda, ay dali na uy. Mamaulit na sa. Sige. Brenda? Lisa? Nahibaw kong baga kay Kugnaw nga nagpakita pa nimo din eh. Pero bahala na. Magpabaga lang gid ko. Unsa may tuyo nimo? Nakita na kung unsa ka pinangga ni Mario ning among anak. Mahimutan lang siguro siya. Ikaw mo imot man ani. Unsa? Uy, kabaga ko ni mong naong day. Ari pa nimo ipaati man ni Brenda ang resulta sa iyong kabuang ni Mario. Tawag ko bagagnaong. Okay ra. Basta mabuhi lang ang among anak. Kay kung naanin ako, mapasagdan ra gid ni. Please, last na gid ni. Dili na ako magpakita hangtod sa hangtod. Nahibaw kog unsa ni kamahal ni Mario ning inyong anak. Og disaad ko sa among kasal nga kung unsay iya, ako. Maong andam ko mudawat aning bataa. Salamat, Ate Brenda. Salamat. Gidawat og giatiman ako ang anak sa akong bana sa laing babae. Bisan og daghan ang nikontra, pero paminaw nako maoy sakto. Og naluoy sad ko sa bata nga nakabaton og irresponsable nga pagkainahan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao
kita mga hikalan kaagi ni Brenda nga taga Kalawisan, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, I'll never love this way again. Ang mong kaagi gipatan sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikala at mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon handamanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.